Walay lain nga moprotekta sa imong walay nga moprotekta. Walay lain nga mohatag sa imo sa imong kinahanglan. Kabalo ka nga naitawag gihatag sa imo sa butana ni tawhana, grabe ka man ginatagon, pero wa ka kabalo nga the main source of everything is God. Amen. Ang Ginoo gigamit to sa Ginoo para ihatagan kag bugas, ihatagan kag sudan, ihatagan ka financial nga bahin. Gihatagan ka kuan, gidasig ka. Wa ka balo nga abi nimo sa iya hatog gagikan. Pasalamat ka niya. Ay dili man sa ingon nga di ka pasalamat niya. Pasalamat ka niya. Pasalamat ka sa taas. Amen. Siyang kinabuhi. Praise the Lord. Amen. Because His mercy is constant. Dili na tumasukod pud ang gugma sa tong buhi nga Dios nga igsoon. Kay ang atong perspective magod if nata sa sulod sa balay. If nata sa balay, ang atong makita, nata sa kwarto, nga nabot sa imong kinabuhi, ginapungusan nimo. Mong dili ka kakita sa pagkamayo sa tong buhi nga Dios. Dili ta kakita sa pagkamayo sa tong buhi nga Dios nga wa kita na testing o gawas sa imong kwarto, makita niyo kung unsa kang nindot nga kuan. Imagine mo na to ba nga kuan ka ng grabe. Kalawak ang ugma sa buhi nga sa tuwa sa atong buhi nga Dios. Aw gyud ang tanan sa pagtindog mga igsoon. So, brothers and sisters, in Psalms 23 verse 3, remind us of three things that God can do and only He can do. Una, He restore our soul. Dili mabuhat sa imong isig ka tawo nga moayo kung unsay sakit nga nasa imong kasing-kasing karon. Amen. Broken hearted ka. Dili mabuhat sa imong isig ka tawo nga ayuho na nga butang. Pero kaya sa Ginoo mogamit og tawo para ayuho na kung sige pamati mo karon. Dili kaya sa tawo nga siya ra mismo moayo sa iyang kasing-kasing. Dili ang motor, maguba ang motor, dili pwede ang motor mo moayo siyang kagalingon. Kuha niya punto, dili ang motor mo mag-ilis sa iyang ligid. Kung dili, ang iyang tagiya. Ang tagiya niya, muhatag niya o kung sige kinahanglan niya. Kung sige kinahanglan niya sa matag adlaw, kinahanglan niya. Ang tagiya mo'y nakabaluan na. Kung kita nakabalota, kung kinsay tagiya na to. Amen. Walay lain nga makarestore sa imong ginabati karon, broken hearted karon. Ayaw una-una nga dili na kaya sa Ginoo. Kaya sa Ginoo ang tanan. Amen. Second, He leads us into the right path. Numdumi kanunay nga pilia ang dalan nga gina-offer sa atong buhi nga Dios. Amen. Ipangutana lang nato sa atong gagalingon karon nga kuan ka nang unsa na ba ang akong ginasunod nga dalan karon? Dalan ba ni padulong sa kinabuhing walay katapusan, salvation, o dalan ba ni padulong sa kalaglagan? Maayo nga hibalo nato na nga mga butang mga igsoon. And then third, He protects us for His name's sake. Atong itugo ang atong ulo mag-ampot ta. Putik balaan mo kagagaw naman. Ginoo salamat na inyong matawang makabuntagon. Ginoo salamat Ginoo kung sa imong gipaabot, imong nga gipasinati sa matagusa. Tungod di kabalumi nga kabalo ko nga kabalumi nga kining tanan pinaagi sa imong kabubuton o kabalo ka nga naay purpose ang tanan amahan. Amahan, among ginapasalamat ang bago nga kinabuhi nga binahatag sa matag adlaw. Karon nga adlaw amahan, salamat sa kusog, salamat sa imong pag-iya, salamat sa protection, salamat Ginoo kung unsay naana mo karon. Ginoo dili na mo makaya. Sama ni David amahan dili na mo makaya na i-conquer
kung unsay mga leon nga maabot sa mong kinabuhi, kung walay tabang gikan kanimo amahan. Wala mi kasalig tungod kay maalamon mi, kusgan mi, Yes, Lord. daghan mi mabuhat. Nagtuo mi, nakaya na mo ni pinagi sa imong pangalan amahan. Amen. Ginoo, salamat Ginoo kung diin sa panahon nga naluya kami. Na aka aron mo restore sa among kasing-kasing, mo heal kung unsay mga broken hearted nga nasa mong kasing-kasing karon sige pamati na mo unsay mga kasakit nga among ginapamati Ginoo sa matag adlaw. Ug kining tanan wala may gilauman tungod kay imong ngalan mo'y gamhanan nga magbubuhat sa tanan naman. Amen. Pasayloa kami sa among pulong nga nabuhat, mga sala nga nabuhat nga sa pulong buhat ug una-una. Kay dili kami takos diya sa matubangan naman. Ginoo makasala kami sa matag adlaw. Puro among ginapanikamutan nga pinaagi sa imong pagagamhanan among mabuhat kung sa ginasugo ni Maman. Ginoo,